and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Julius. Doon sa kada, bay? Sige-sigihan ni mo. Li diha? Paabot ako nga gawa si Aya, bay. Ha? Ano naman? Hehe. Ganahan ko mga magsigig tanaw niya. Daan lagi ko. Naibog ka niya? Lagi? Ay kabla ka. Ako rin bahala ninyo. Sungog-sungugon ta mo. Ay, si Gerson, oh. Ngita ni mo. Ha? Nga naman? Bay, ngano ko na, bay? Kuan. Aya, pwede ko mag-istorya niya ni mo? Kanang kita rang duha ba? O ka na. Buli, amigo na ako. Ang ano tayo karoon na lang kamasulti. Ayaw lang. Kana nang wala ito. Oh, sige. Yes. May chance ka na, bay. Bay, ato na ko, ha? Biyan ko ni mo, bay. Doon lang mo kayo inyo. Ang, ano sa mga ko, eh? Ano makagbayot? Huh? Bay, kanang... Ay, sakto ka nga manguyab ko ni Aya. Uy! Swerte na kikabay. Gwapa si Aya. Nya, bright pa yun. Sige na, ato na ko. Good luck, bay. Kapag pagkabuta ko sa bay, nanawag man din si Bay Gerson. Uy, hala. Si Aya man din eh. Hello? Julius, niya ako'y gusto isulti ni mo before ko mag-extorya ni Gerson. Ano sa man na? Gusto lang kong mahibaw ka nga mag-extorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton. Tungod kay ikaw ako nagustuhan. Ha? Abin ako na ko chance. Wam day? Ha? Okay, ano sa mga resulta niya? Milain ko na siya nagustuhan, bay. Ay. Kinsa ka sa? Sortiya ka sa lalaki ngayang nagustuhan, no? Bay. Gusto na ko mahibaw ka nga mag-extorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton kay ikaw nga ko nagustuhan. Ay, hindi magkamawasak mo na ako na Aya. Ganun gisulti pa magito ni mo. Seryoso ka? Ako mo'y nagustuhan ni mo? Pero basig binuangan ako niya. Kinala maklaro din ako. Tinood dito to kong gisulti. I love you, Julius. Aya.
makigusto na ako. Sige. Kalimti na lang akong gisulti. Kadit lang. Huh? Kining, nahibaw ko nga malain si by Gerson ini. Pero, nakagusto sa kunin mo, Aya. So, kita na? Oo, kita na. Bay, Traidor kang dako! bay, sorry bay. Bay! Dalia sa panahon nak, no? Murag kanus alang tong ni-graduate mo. Karon indot ta kay kagtrabaho. Mawalagi ma? Tuo di ay ba? Wa na lagi ko makakita ni Aya nga mo anis ato. Pero may masyang busy ma. Sukad nga nakatrabaho siya. Kagsa na lagi may nga makita. Uy, mao ba? Honya nak, kanus aman mo planong magpakasal. Sa tinuo lang ma. Nangandam na kong sing-sing. Planan na ako nga mapropose niya. Maayo hinuon nak. Excited ko anak. Sorry. Pero, dili pa ko andam. Pero, babe, unong nakakatuig. Dili ba gyapon ka andam? Dili pa, Julius. Sorry. Okay na. Magpaabot lang ko. No. Ayaw na kong paabot, ah. Ano sa? Ano man? Magigbuwag na ko nimo. Ano sa? Babe. Ay, pagbinuang yung anak na. Seryoso ko, Julius. Dili na ko happy. Ano dili man? Kihatag man ako ni mo tanan. Uwa sa taga didi sa mga butang nga gusto ni mo. Gisabuta ka. Gipangga. Gimawag Unya, dili ba ti ka mahal? Dili na ti ka mahal, Julius. Ang buhiin ako. Ayaw. Salamat kay giubanan ko ni Moron. Brad, ha? Ay, sa payarat. Something. Higo ko ta. Oh, ikaw na nasa nga akong amigo. Di ba nasultihan natin ka sa akong nabuhat ni Gerson, di ba? Oo. Today, nung nagbuwag mo ni Aya. Wala na ako makasabot niya, Brad, eh. Gitaro man tanako siya, pero siya yung lamagi siya nga nakigbuwag na ako. Oo. Sabtal siya, Brad, eh. Tagin siya siyang kagawasan ko. Brad, Ano mo ko na, Brad? Kung mahal gini mo sa Aya, no? Pasag di siya nga magmalipayon bisag guwa na ka. Brad. Dili ko matuman sa gisulti ni Brad Ronald na ko.
Dili pwede nga makigbuwag lang siya nako. Sayon lang ka sayon. Adto na ko si Aya sa ila. Adto na ko sa ila. I love you. I love you too. Aya? Oh, Brad Ronald? Traitor ka! Julius, isa ba? Labanan pa din mong traitor? Ha? ano man? Sakit? Ha? Sakit ka traduran ka sa mami ko? Nabuhat na to na ako, kay gimahal ako si Aya. Huwag ikaw, Aya. Anong imo man nabuhat ako? Sa kadagan sa mga lalaki, ang ako maging amigo. Ihigog marasad ko! Usa? Huh, di ko mo to. Muto ka magsadili! Mahal na ko si Ronald! O dili na ko mabalik pa nimo! Aya. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay... Murag giduslak ang akong kasing-kasing tungod sa gibuhat ni Aya. Pero nakarealize ko, siguro, mo na to'y gaba na ako sa akong gibuhat sa akong amigo. Kung yun siya na ako pagkuha si Aya, mausad ang nahitabo nga pagpangilog sa akong amigo din ako. Ug ako'y laing mabasol, kundi ang ako rin kaugalingon. Din na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.